So what's up mga Lodi? So for today's video gusto ko lang sabihin or ipaabot kina Boy Bagsik, Boy Tapang at sa mga Bisayang mga YouTuber dyan na pwede nyo na akong i-recruit. Kung sakaling kayo ay mai-injured, pwede nyong maasahan ang katulad ko. PM nyo lang ako sa page ko, Gmar Isko. So, hindi na natin patatagalin pa, mag-i-exercise tayo. Kasi ipapakita ko sa inyo yung push-up, 30 push-up, kukunin ko. Mahirap din yun. So, let's go. Kaya nakaminos man muna mo, mga Bisaya. So, karon madungaga na sila. So, mag-exercise na ko. Una na kong buhaton is pakiton ta mo mag-push up ko. Stretching sa stretching. Kaya nakita ang mga bukog. Ho. Kinumo gamiton. Punch. Ay sa mani. Bahala kinumo. No. Agoy. Dili scripted dito oy. Sakitan man jud ay. Tiang na dagway ni. Kaya ni. Mapil man jud dagway ka kung battle of YouTuber. Okay. Dili na lang ako yung yung kay murag sakit gyud. Push up. Kapuya. Dili na lang ko. Makamatay. No. Ano na mga team Visayas dyan. Pwede na ba ako i-recruit? Kayang-kaya ko silang talunin sa katawan kong to. Solid din to. Kahit kung di nyo alam, sakit na dun kaayo akong tiyan. Pero lalaban ako para sa inyo. Kaya sa Team Luzon dyan, no more trash talk na kayo, andito na ako. Sa Team Visayas, sa Team Bisaya, hindi kayo magsisisi. Dahil ngayon pa lang magsisisi na kayo kung kukunin nyo ako. Sakit na kaayo kong lawas. Unsa pa kag moapil ko battle of YouTuber. Joke ra bitaw to. Maninood pud mo dayon ron. Wala ra jud koy ika-content.